Nice kayo naman. Dinosaur sa likod. Nice kayo, diridagan kayo dinosaur. Wala saan. Ala, naalagi ka diri. Ako man diri una. Naalagi ka sa kasa kumato, naalagi ka. Kailangan ka diri. Lalaaway jud ni mo ay. Kayo kung Mama Marisol naman oh. Dugay ta ka Mama Marisol ron. Naalagi ka diri. Ako man diri una, palaaway Ako tagiya diri kay maama gani ko binuhi oh, gani din na siya. Ako man lang kipakatalonggod, kiparang tubo. Ako di dinosaur buhi ron. Napay din na sa buhi eh. Kaon gani sa kapaliya gani bay. Diabetesom nung kanang din na sa ko. Kasi na kaon mo. Pagkaon. Kung sila ka diri nag-vlog ka. Na vlog-vlog Eto ko. ni sa bingala ni. Mangaway manggolik ko. Naway ko taka lang ka. Tugit ka Mama Marites ron. Marites. Kaya na lang ko mo bingala, kaya sa bingala ka. Dili Nalagi ko. ka diri lagi. Una man ko diri. Iwa din diri kay. Di ay. Ako luma tag iya diri eh. Dato day mo, dato. Dato kayo. Naman gani mi kanang plano mo lupad ka na magtakilid. Kain ana oy. Dili ka bang gaya ko awaya kay tagaan ta ko. Sige tagaan takani. Lo kada ko ana ang palayo. Lain mo kagunaw-unaw. Ayaw ka nga away. Mamugtas yan. Maabad kay anak Marites bay. Ayan kay tuwan na niya ma. Nako siga-siga no. Ato dito. Dili ko. Dito ta ba? Atata. Unsan ni? Dili, baboy na siya pero tiguwang mo na siya nga baboy mang naa na siya ingon ani. Tuloy laki nga baboy na isungay. Naiso nga he. Amo ana balay. Ano nga balay? Ang balay nga namo. Asa inyo balay ba? Ana balay nga namo tulo ka boksiar na usa ka kwarto. Hanap kay ka manimaho. Dati sila katanang ganun na lang marami na. Ang sana ninyo katawang dato day mo? Dato man niya ko dato ka. Dato sa tidagan ko ni kwarta. Ngay dula man migi. Unsa man na games? Si Mama Marisol sige man og dula og sani game. Kamu ba? Ay, kana ko asa tara ka. Anay, na. Ang game di ay. O, tanawa, dayon. Anahan, nakalagi na ka. Saan may games dira? Naaman siya atong its og pusoy. Naman siya ng games dali na siya duwaon. O, dali na ka ayo na. Napapalod ko na top up unsa may kwarto. Mutap up ka, ana, na maka-games na ka dayon. Nakalindot di ani siya ni game. Dali na kayo, makuha ni mo sa Gcash. Atong isang puso yung ganahan. O, na din atong itong pusoy. Nya may pre-coins lagi na 5 pesos basta sa new register. O, para makadula ka dayon. Download din ako ni Jay. Asa mo ka-download? Asa mo ka tuluan? Sa comment section, inatang na ko. Ato sa to sa karabaw ka diya. Dito ang tawa niya. Download din ako. Ano inyong baka? Dili karabaw ni ay. Dili man yung karapo. Karabaw man ko di rainbow pagkilat dahil ko mo pa sa rainbow ning color set kalit ito mo ni color god. Kaya pa wala ta oy. Saan na nimo? Ako ani na to, pagkaon mo na ko niya. Ani mama na wala mo. Wala ni pagkaon mama. Nani mo ni pagkaon ni mama. Dato man kay may kundi namin 30 ka box security guard diri. Kadato ni Na mo swimming pool diri. Lima ka box swimming pool na mo. Unsa man ang tubig ninyo? Mineral. Nangulata man ko. Wala din Mama Marisol mo. Mama Marisol ang away na po anak Marites mo. Naway na po sa ating marites na. Wa mo man. Kayo bantay ka. Suko ko yan ang Ginoo. No. Ay! Na ako pagkaon. Ang bilo pagkaon mo. Ngayon, ba't kayo ka? Nanugit na kang mama. Ba't kayo ka? Ba't kayo ka? Bad nga. Ako nahalok mama ni mo. Pasugin ko na Mama Marisol mo. Wala ka dito kasi Sige kang dala-dala. Suka-suka. Akuha man eh. Ang pagkaon mo. Ako yan.